Makaduol na to stilan sa Ginoo nga magamit ta, mapuslan ta samtang buhig pa ta. My lungs with the wind of your spirit. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns and evening fades, I need your grace. Let every breath Praise the Lord! Kumusta? Salamat kayo, Ginoo. Praise the Lord. Diay, i-acknowledge ko na ko ang presensya sa Diyos ni Akaron. Now, hindi nga kabuntagon, mga kaisunan. Anda naman tayo nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Ato ang ablihan, ato balang kasulatan. Diya Salmo 23:1. Salmo 23:1. Kumon kayo na yung paliho maniduta. Alas pagtawad sa pulong sa Ginoo. Ingon na Bible, ingon na pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Diyos nagsulti. Salmo 23:1, ang Ginoo mao ang akong magbalantay o walay makulang kanako. Magambot as pulong sa Dios. Amahan ang kalangit noon, salamat din Murasa. Salamat Lord nga nagahimo na usab ka karon o pakigsaan. Nga sa diha nga ikaw mo ay among himuon i-acknowledge nga mo ay among magbalantay walay makulang namo. Salamat ini nga kabuntagon Ginoo ni aning imong mga tao nga diin imong gidala sa pagsimba sa imong ngalan. Tabangi sila, tabangi kaming tanan. Ingon nga imong alagad karon gitagaan ko nimong tahas. Ingon nga imong spokesperson, Lord Jesus, ablihi karon ang imong alagad kasing-kasing. And dili ko manultis kung kagalingon ko, dili manulti ko sa imong balundok, sa imong balang Espiritu Santo. Ang matagusa karon nga niya dinhi uli nga malipayon, uli nga gawasnon, uli nga madaugon, uli nga balon ang imong panalangin sa tanang area sa panalangin. Kung nini nga kabuntagon Ginoo, akong itugyan nimo, akong isalig diha nimo ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kaya maglingkod igsoon. Salamat kaayo sa Ginoo. Ingon ang Bible, ingon ang pulong sa Ginoo, ingon ang Salmo 23:1. Kumon kayo ni nga bersikulo. Jehovah may akong magbalantay, walay magkulang kanako. Ginoo may akong magbalantay, walay magkulang nako. Okay, kung ang Dios daw may atong magbalantay, dili yung ka makulangan. Okay, buto sa bot magbalantay, provider. Amen. Okay? Magbalantay, daghan ang area mga kaigsunan. Magbalantay word, kuhan ka, kanang secure. Salamat ko sa office of Soko nga idawat si Norden dito. Sir, salamat kayo. Norden dito idawat na nga. Gitarista. Kisyo gitarista siya dito. Ngalan Wilson nun. Idawat ng Soko. Ito gitarista si gitarista na ko dito. Diliting. Balistik. Diliting. Ito, salamat kayo sa Ginoo. Nag-improve na ato ang trabaho sa Ginoo dito sa Orkieta. Ngano? Kaniadto magwalir ako. Magwalir ako. Karon nanay prayer nila. No, Sir Arnold ay mong gitulod una kay. Balong ko nga. Naagi ka maong gini. No. Importante po ta nga ma-develop ilahang relasyon sa Ginoo. Kay kini magong prayer, wala siya nato. Kanang pakigdugtong nga sa Ginoo, pakiginabi ba istorya, no? Ya ka makikita nga ang relasyon mudugay sa diha nga magsigi mong istorya-istorya. Di ba? Mo bitaw na nay mga 50 ila 75 ha? Ila. Wala mo makita na? 75 mansari, no? 75 mansari. Tungod na sa pag-istorya kanunay, di ba? No, so wala siya. Gusto mo nga mahimong suod sa Ginoo? Ampo. Muna nga na ibuhat ito. Di ay Office of LTO, hapit na po. Ako yung official dito nga chaplain po sa LTO. Importante po tayo na ay pulong sa Ginoo, nga makahatag pulong sa Ginoo. Ngatos mga tao, ilabinagyod sa mga tao na nasa mga opisina. No? Kaya lisod kaya po kayo, sama sa mga pagkita po karon, no? Ang COVID, usala na siya kapaagi nga ang tao makigsuod, makigdugtong, makigrelasyon ngantos Ginoo. Nakita nga mga Kristohanon, ayaw na samtang nakasugod ka praktikang pangalaga sa Ginoo, ayaw na undang. Ayaw na undang nga musunod pa nimong COVID, usa pa ka mobalik na po. Karon nga nila hutay, karon nga nangalaga na tas Ginoo, padayon. Abnormal ang mga sitwasyon sa mga pangitapos kalibutan. Pero mutuo ko mga Kristohanon, mahimong normal ni sa diyan na kay Dios.
sabot sa mga pangitabo, news kalibutan, news sa TV, madunggan nimo sa mga balita sa radyo. Pero alam na ko, pag naa kay Ginoo, ikaw may pinakabililhon o pinaka-precious kayo sa tinanawan sa Dios o panalangin kayo ka ngadto sa uban nga di dunay mga tao nga luwas pinagipon sa imong kinabuhi. Sa dili nga kabuntagon mga kaigsunan, tuguti ko nga makapabot diha kaninyo dili nga minsay. Ibaluy nga ang atong kinabuhi na kinahanglan Dios. Nga kining Dios nga naa nato niay Dios nato nga niluwas. Gipakamantian ka, kunya mo ni paagi. Usa sa mga butang atong mabantayan, ingon sa dili, God will change us. Mo ni ang tinguha o tumong sa Dios nga iya kang usbon, iya tang baguhon. Kaya nga naman, o wala ning kausaban, o wala ning kabaguhan sa kinabuhi sa tao, musugot sa dili kitang tanan tapulan, kitang tanan luuran, kitang tanan sukanon, kitang tanan dili ganahan mo simba. Mo gini original. Pabalik original kaniya to sa diha nga wala pa'y COVID, dili kay tamadasig man. Ito tinuod. Bisan ako mga kaigsunan, nagunahon ako nga gusto nato nga tanang oras na agi magwali. Kay for the sake sa Ginoo, sa ngalan sa Ginoo, nga daghang mga tao nga wala makailas Ginoo, wa pa maluwas, mausap sila, mabago sila, pinaagi sa Dios nga atong i-introduce nila. Gusto ka sa imong opisina, gusto ka sa imong trabaho, na ma-introduce sa imong ngalan sa Ginoo para doon ay kausaban. Baitas pastor, hindi ko mahandlo ka ng mga opisina. Wala na ibayad, okay ra. Tagaan, pakagudjol. Suko, tagaan kong gudjol. Una yung iwali pastor, kalamihan. Huwag ko'y tutuon. Bahasa ko dito. Ito, tunan gihapon. Tunan gihapon. Kaya isun in English. Dugong ilong na ko. Kada adlaw in English. O kada biyernes in English dito. Katubang po itong mga Peter bang mabrayta ni mga suko yun. Brad, isang ganit ka ng balang yung sa pagkahagbong. Bawa na niya. Pero, yun sa nung bilang ka, pilo-pilo pagkahagbong. Suko na rin. Nana sila ka. Makita yung ismang nga. So, di mag-picture-picture na rin. Huwag ka ng wali. Huwag ninyo nagwali rin. Na may diri swito, kaya may diri mga ebidensya. God will change us! Gusto sa Diyos. Muli tinuha sa Ginoo nga Kristo na naman baguhon ta sa Diyos. Muli ang tinuha niya, baguhon ta sa Diyos. Gikan sa atong kinasuluran hangtod sa makita sa mata nga mao ang atong lawas. Sa ato pa, ang kausaban ng kabaguhan niya ay nabuhaton sa Ginoo gikan sa atong asa. Kinasuluran! Kabantay mo nga dili mga tao, mabisan pa kang ilang ministihan, ang ilang ministihan, way sulod sa likod. Pero ayaw tanawa. Ano na yung mga tao nga backless? Ano nga? Ang ginawag ko wala na din ha. Naman, siksi ba? Putol ang gagmay na kayo o gisuot, kulang kwarta. Pero, dili niya may nagtao na to. Pag na si Kristo niya, kisa pag mo yung style, kaya may mga tawa na. Kaya ang Diyos mo bago, gikan sa kinasuluran, dito sa atong gawas, sa atong lawas. Amen. Mabitaw nga, kabantay mo, pag ang Kristohanon kaniyanto, makot ka imong suot, karon ka nangalaga na kasginaw, pagkalambit na kayo. Ito na kayo, sosyal na kayo. Sige na tanaw online. Okay, balik-balik mo po. Kini, lamig. Unsay buhaton, para pang simba. Kaniyanto, mayuni okay, para rain na. O kinunani gini suoton kaniyanto, mura magkonsulte. Mura na yung konsulte. Pag mag-Amerika na gini, mura konsulte. Karon, pag mag-Amerika na, mura magpastor. Nani kausaban ba? Okay, ingon ang Bible, baguhon ta niya. Ingon din, baguhon ta sa Dios, mga kason. Gikan sa atong kinasuluran, hangtod na makita sa atong mga mata, sa atong lawas. Kini atong lawas. Di ba? Mausap na. Sinuotan, di ba? Kausaban, labaw sa tanan, kausaban Diyo diha sa atong sinuotan. Kaya ito lagi, ragid kayo, yagid kayo, balik-balik, karon ligong kanunay. Di ba? Chill pa. Kaniya to, dagang kay kwarta kaniya to, ang balay, petilisura. Karon, ngalaga na sa Ginoo. Doon na rin kausaban ba? Doon na rin changes, nagihimos Ginoo. Ano ba? Tungkol kay gusto na sa Diyos, gikan sa itong kinasuluran. Dili na ito lang tao ni itong sinutan. Ayaw lang tao. Ayaw maglantaw nga. Kung sabi nigi, pusibras, sing-sing, akong gikuha itong akong burluloy. Makot kita naman, magtanaw-tanaw mo, di mong tanaw sa kunaw. Masira mong tanaw sa kong sing-sing. Jika na po din, imbes dako kakong naong, masalipdan sa akong sing-sing. Itangtang ako.
pesos ha. Mura na iusugod, mura na iusog. Nakuban nga, nalagpik yung mga singsing. Barato ka na. Oo. Dahil kinatong lubo. Mailan mo ito sa akin. Di lang. Dayan-dayan, may kurso na nas kinabuhi. Pero nagpailan ko na nga, hindi upgrade. Upgrade na po. Yung taas-taas po nilibir sa kinabuhi ba? Hindi lang po pagmintira nga. Makita niyo mo nga, ugaw mo ko. Pero manigir na po. Nanaging kausapan. Nanaging changes. Pero mo na gusto sa Ginoo. Naging ka sa atong kinasuluran. Number one, una na punto mga kaigsunan, nga gusto na sa baguhon to sa Diyos, sige sa din we become new person. Bagong tao. Ha? Gusto sa Diyos, nga mahimog kang bagong tao. Ikaw sa bago o bago na tang binuhat. Okay? Ikaw na po lang sa Ginoo, 2 Corinto, Kapitulo 5, Versículo 17. Pito ni ka mga butang mga kaigsunan. Kaya bisan kinsa nga nahiusa ng Kristo, bago na siya binuhat. Ang daan niya na o ang bago niabot na. Okay? Sa ato pa, kanto din nahiusa ng Kristo Jesus, siya gitawag na bago ng binuhat. Okay? Sa ano? Bago na siyang binuhat. Sa ato pa, pagpasabot, pagdawat ni mo sa bautismo, pagdawat ni mo sa water baptism, gitawag na ka sa Diyos nga bago. Oh, ayaw nang tagal. Ayaw nang siyati. Pagpukaw na. Dawat lang. Kung masakitan ka, suray na po balik. Pag masakitan ka sa word na kung isulti ka ron, suray na balik po. Kay luyo aning tanan, doon na tayo kagawasan o kalipay. Luyo sa pagkapukaw sa itong kinabuhi, tawagon ka sa Diyos nga miabot ang bako. Ato pa, doon na yung changes, doon na yung kausapan, doon na yung kabaguhan sa diha na balik ka sa pagpangalaga ng pagsimbang na kasino. Usapon yun ta! Usapon tayo yung sugod nga permintira! Uy! Usugod ka, perminti ka pobre, mamatay ka pobre! Usugod mo? Na namatay, mamatay! Uy, hawak yung bugas na kaya! Di nyo ta musugod nga dili, hidres na nga itong bugas! Di ba kayo babok po noon? Tignan na may kanunon at Kristohanon. Amen ba? Ay, bako na ka! Usa! Uy, prove yung ka! Warto kang restaurant, ito mo ka itong sumpah-sumpah. Ma'am, sumpah yan. Ako naulaw. Naulaw ko sa restaurant. Ano? Pakanur ka. Mahibawaan nito, ma-identify nito na kong kaon. Awa ko ng kaon agad. Kaon, sir. Tama siya mong mahurot. Kaya dili ni mong mahurot. Bayaran ni mo. Para naidungo, pastor mo ka. Para naidungo nga, pastor, dili. Gamay lawas, gamay kinanan, wakon ka, gamahay ko, bugay na kung pinahuway, aga ko mga kauban, sumba na po, ako'y naulaw nila, balik-balik magin sila. Okay, katulo na din yun ang balik, ako kasara, kimahayan ako pakulay na din ako mga sako, usan na. Kanay maging gibutan na itong ako ang tulor ang kabuok kanan na ang ulang tulor ang kabuok manok nga lapak ang pay kayo balik pa ka pwede pa maulaw na kamutindo maulaw na kamutindo bisa mag-anli na maulaw na basta beka balik-balik ka nito ay, mga musician na. Ay, mga keyboardista na, gitarista na sila. Pastor! Balik-balik ito. Pastor! Muna, wakoy ko. Mahay ko nila. Kita-kan mo tayo yung daan. Hindi ko sige kaulakaw. Sige na kung tabi dito nila. Sila sige kakakon. Gibutong na punubog pinabi. Kinatawanan. Ang improvement sa kinabuhi sa tao, kaniyato, kinabot. Ano na tali? Magbalon ta, magbalon. Puso, magpuso. Ang maling kaniyato, di ba? Ay, pustang unas. Pusto nung maghalong bukan. Karon, ang tamanang, ato dito sa buwan, sa libi, inasal, asa ka dito, ito sa Sunshine Grill. Ano naman, improve na. Ano naman, kay bako na. Miabot na ang bako, sabot na anay panalangin. Oh, ano kinabuhi ng Kristohan?
kanon. Ang gusto sa Dios mausab ka gikan sa kinasunuran nimo ngadto sa imong gawas. Wa pasabot kun naay sulod dinhi nga lipay, dunay sulod nga malipayon, do na pay makita sa imong naa malipayon. Ang Kristohano ni smile ni kanunay. O dito nang dagang tagamigo, kanang dagang amigo, pundasyon na nimo, ilhana na nimo nga maayo ka. Uy, ikaw pagastuhon kanunay. Pero maayo ka ni kayo. Langit kayo ang kanapang word na imo madunggan para niyo. Ano man, kaya ka maayo igsuon, maunay usa sa mga identify sa atong kasing-kasing na maayo ka. Smile. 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 You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. My brother. Maunay ang gusto mahitapos Ginoo. Nga nahiusan ng Kristo, mahimo kang smiling. Mukutong ka. Mukutong ka. Stop, susunod akong smile. Maunay na mo na. Inig-smile na nung dimukot na ba no? Pag mukot na lang sister, brother, kaya rumura na mag-smile. Lagi tayo magkatawag yung nana. Hindi ba ginana pwede mong usapon? Doktor na mag-usapan na. I-retouch mo na. Kahikon ka ng ban. Ano nagkatawag yung nana? Now, kung sa bisan kinsa na ngayon, sa bisan kinsa, huwag masawag, baka man, matano na, mabay na natin, ingat ko sa pinghamtong, sa dihan na ni-receive ni Jesus, gitawag kang bago. Ang bago siyang binuhat. Ang daan ni agina o ang bago ni apot na. Sa ito pa, ang kinabuhi niya sa tao, nisunod sa Ginoo katong daan ni mong kinabuhi, ayaw na ito ginulugin, ayaw na itong takawa, ayaw na itong balik-balikin, ayaw na itong ibalik-balik. Imagine, sa una, grabe pala umuga pinako. Sa una, suka gugu. Sa una, suka roll kayo. Ayaw na itong balik-balik ka. Hindi mo kwarta sa una. Among balay, at eksuon din eh. Nag-ipo na mis mga tanga. Ipo naghalas, karon bapo na tayo. Dumi-dumi na po may mula kanto dito. Dagan na ba mong buhay pong manok? Hindi mo mga tawa na, basta dagang manok, latak mo din sila dahil mga ito. Muna yung hadlokan o bisita kung bimbro. Dagang manok, maglatak dahil. Mga na tanan, pastor. Pare lagi. Buhok manok yung ihatag. Balik ko, mauswagon ang tao na ay Diyos. Kadua, Jesus Christ has taken residence. Sa ato pa, ikaw ng Bible, Senso Kristo, nagpuyo na diha nimo. Ulang man. Nagpuyo diha nimo. Sa ato pa, ni residensya sa imong kinabuhi. Nindot ka kayo ang pulong mo ni. O Colosas Kapitulo 1, versikulo 27. Kaya mo ituyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang pahandianon o mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao si Kristo nga anaa kaninyo nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Okay? So akong balikon. Ikaw ng pulong sa Ginoo, unsay iyang gibutyag? Unsay iyang gibutyag? Bahandianon o mahimayaong tinago. Kinsa man eh? Kanang Kristo nga naa sulod sa imong kasing-kasing. Maunay usa ka mga butang nga ni resident si Jesus diha nimo kay aron ang mga tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Mao ni siya. Kini si Kristo naa nimo. Si Kristo mauni ang mo-direct sa imong kinabuhi matinghala ka nga bisan pag danay kalisdanan, dunay pagsulay, dunang gihapoy kalipay. Nganuman kay naa si Kristo kauban nimo. Di dayon ka maghuna-huna pag naay problema, inom ta, bahala ka diya. Dili dayon daganan ang inom ug ang bidyoke. Dili daganan pag ang tao na ay problema. Nganuman, kay naa si Jesus ni resident sa imong kinabuhi. Okay? Sa padayon ko. Okay. Ikatulo, convert to Christ likeness. Kana kunong mahimog yung sama ni Kristo. Ginabago sa kaugalingon dagway ni Kristo. Ginabago ta sama sa dagway sa Dios. Ginabago ta para mahimog ang likeness ni Jesus. Nga bisan si Jesus gilansang sa cross, ikaw sa nini, o isulob na ninyo ang bagong pagkatao. Sa ato pa,
ang imong kinabuhi karon bako na gyud. Dili na tong sa una. Padawat nimo ni Jesus, padawat nimo sa Ginoo, gitawag na kag bako. Nasulob na nimo si Jesus. Hallelujah. So dili nakakontrolado sa imong kagalingon, dili nakakontrolado sa imong pagkaluuran, dili nakakontrolado sa imong pagkasukanon. Pero man, kay likeness na ni Jesus kailangan nimo. Amen. Buti nga na, nakapaubos na lagi ko, nakapasayro lagi ko. Di ba? Ngano lagi nga hatag na ko ngadto sa uban, makatabang na ko ngadto sa uban. Ano man, kay bag-o na ka. Sa una, sa wa pa ni masulog ning wala pa. O isulog na ninyo ang bagong pagkatao. Gibako gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Ang katuyuan des Ginoo nganong gibako ka aron mahimpit o makabalo ka sa katuyuan sa Dios. Kung tuyos Ginoo, nganong giusab ta kay dili ta para dinhi. Kanang mga property, unsa man ang imong gihawiran karon nga posisyon, unsa man ang imong kadato karon, unsa man kalaghan ang imong deposito dito sa bangko, dili na mo'y garantiya nga manangin ka kay way plite kayong langit. Kapag plite, wala. Bisan kinsa mga datua mga kaigsunan, nagatahod yun sa Dios. Nisunod yun, no? O na nga, ingon din kining kabaguhan nga gihatag sa Ginoo mga kaigsunan, aron masayran nato ang hingpit mahitungod sa Dios. Ang kausaban ng kabaguhan, resulta na igsoon sa bag-o nato nga pagkatao. Mura na siya. Mura na siya. Usa sa mga gilinon kay mga butang, o balik ko na po gamay, God will change us. Ito ba? Pag sukanon ka kahapon, karon dili na. Pag saputon ka kahapon, karon dili na. Hello? Bago naman tayo. No, balik ko na ko, gahapon luuran, sukanon ka, dalo ka, gahapon na to, karong dili na. Yan naman, mahimo na kang, mga tao dito nga ni angkol ng Kristoano, dili mo angkol ng responsibilidad. Sabi responsibilidad ni Kristoano, mag-invite ka! Manangyaw ka, manulti ka sa puno sa Ginoo. Yan, ikatiwan ni Pastor. So may mga itubag, ayaw tubagan ang mag-ibati. Dili na maayo man ang dibati. Ulo ra sa Ginoo. Mag-invite ang mga tao. Dadto nimo sila sa Ginoo. Invite nimo dadto nimo simbahan. Invite nimo Bible study. Sikretong butang mo ra ni. Mo invest yung kag sapi kwarta. Islam. Diyos may pagpalit. Tumiyagi. Kahapon. Grabe daghan ang mga tao nag-invest kahapon. Duha ka buhok. Kada Sabado. Huwag mo masilpiat. Yang ipakaon din ng mga tao, huwag na sila ikaon, huwag pamahaw, huwag pa niyo ito, nagpuasa, pagkahapon, dubli-dubli, Diyos, Coke. Apa niyo? Ay, sobrang, isa minaw ko. Bako na. Dito na ako. Ay, mong tubagan, katong na diabetes oray, mo ginom. Katong pa, inom. Dito. So, ay, mga tao mo invest yun. Pero man, kay gina panalaginan, ibang ko na sa kaskitasan. Ano sikreto? Okay. Kapag, ikaw sa nini, God changes our nature. No? Usap mo ni, usbon sa Ginoo, atong kinaiya. Ikaw sa pag-uwan sa Diyos, ang atong kinaiya. Daan ako, di ka po takong kinaiya. Ganun, una-unang gamay. Una-unang gamay na ko. Usap mo ni pag-uwan niya, atong kinaiya. Kita ni maghimuan kita yung kabalo. Kinsay na kabalo sa kinaiya. Lalo, kining atong kinaiya mo ni. Kasagaran makita na to, ang uban. Dili kita sa pagkulimon. Tinoon dili. Kasagaran na itong makitaan atong siningan. Gawin mo. Makitaan din. Maapot kita kasan. Ano din? Pero kita, wag na ito makiting. Maapot kita kasan. Naman, yun tayo tayo. Di ba? Gawin mo na. Pag makakita ka din mo sa inyong silingan, pero, halagwali ni Pastor. Magkatawa na yun mo. Bahaya itong yaging Domingo. Bahaya itong yaging Domingo. Huwag may Christmas. Naglakaw sa dalan. O sa yung ibuhat. Ay, yan saya mo yaging nga mong Christmas. Ako, ginaman si Pastor eh. Uy, naman si Pastor. Nalingot siya na wak siya sure. Himan tayo lagi. Ang katawa mo? Kaila mo? Wag mo kailangan. Okay. Ayun ka mo. Ang gusto sa Diyos, ang bagoon sa Diyos, atong nature, atong
1.5 ng pishin, 1.5 ng Christmas. Kala, ayaw mo pag-Christmas, ayaw mo pag-pishin. Gitagaan pa mo, gihatagan o Christmas, tagaan pishin, dili suoton, nadapan, sama matagasan mo! Pinagpitagap kami, sakto bin pasutong, ako yung pagkaulawin yun. Pinagpiraman paghatag na ako ninyo. May mga tao bitaw nga, walang kailan na to. Wala sila kailan, nakakita lang sila nag-live ta. Nakakita sila nag-live ta, ni concern sila nga, maghatag o pishin. Nihatag, negosyo yan eh. Pero gihatag na libre, panghatag ng mga membro. Naan na po yung mga butay, muhatag na po 150. Kabuok, pishin. Naipanglabay nyo na. Kaya naman ba kung panghatag? Ayaw! Ayaw! Tigong-tigong ba, mutaling ngalan. Ay, ba ba mutaling ngalan? Parehas na mutang daw. Hindi putang. Kuha, putangan ako ni Pastor Jong dire. Pastor Jong. Gigamit siguro, nihatag ko 100 kabuok. 100 kabuok, ikaw ni Manila. Padala niya. Gagaan ta, para dito kabayan mo. Sukutan nila nino. Ay, kipilin. O protection na na. Pero, bahala magkalapok-lapok mo nito. Kahapon, dahil kayong padakop dari kahapon. Vision God, Christmas! Kini duha. Ako sa kanan, 5 kabok. Vision. Tuwa dito kanunay. Kaya hindi gawas niyo. Hindi pwede masulod mo dari kayo mag-vision. Ikaw ka, balik ko sa kanan. Vision na po. Mag-drive ka, nindakpon ka mag-vision. Ay, kung mag-vision mag-drive. Kaya mga private naman ta. Pero mga paserwa naman. Daga mo kwarta, ayaw mo pag-vision. Pangatang mo din na, kasakay mo matugod kita. Tagaan mo na ko, 1,000. Kasakay mo. Tagaan mo ko 1,000. Hindi po na ihatag 1,000. 100 lang. Ako na mo 900 kung ibayad. Pastor, kita po 5,000. Bayad mo na ito eh. Bago na ka! Bago lang kinahinga. Sa ito ba? Kung tambagan ka, istoryan kayo, kasakit, ay kayo bus. Mira, nabis, Pastor. Iyapin ang kwali ng Christmas, official. Natural! Apil ni sa itong kinabuhi. Kung dili ka kasugot ang official ng Christmas, labaw na sa balaod sa Diyos. Hello? Kasing-kasing na? Usa? Kasing ng tanong. Ay, wait, pulis. Ako na lagi. Duha-duha. Ang boss ka tipa, push up. Push up! Sa mga 1.5, push up. Push up lang, sir. Push up po. Naikso na ito din na push up. Hindi na katukan. Ano, naman ito'y lagay 1.5 itong anak ito. Pero, lakad, prison, ganito ba? Amahan, hindi, no? Sige po, sorry. Tinoon, bitaw na. May police road. Kaya police road tuwan kung magsabay. Agoy, kaya huwag kabantay galing anay ko na katipa. Pag-abos katipa, kaya doon ka mo karga. Sado kay kano. Rehar, taga-plido. So, 1.5 o pusap na sir. Pili kaya ni mo. 5 lang. Tanawa, pusap. No? Pero bago galing tao, mawala na siya na yun. Kasing-kasing nga, masinugtanon. Ang ihatag sa Ginoo. Magpasamot, kasing-kasing masinugtanon. Kamao ng kamo, obey nga ito sa Ginoo. Kamao ng tamutahon, okay? Kamao ng tamusunod. Luya, ako na yung gigama mga kaisunan para makitaan ko na ito ba? Ano din yung gusto sa Ginoo? God completes His work. Ang Diyos, na siya yung trabaho, pero gikumpleto niya sa iyang kamatayon dito sa cross. Gikumpleto sa Diyos ang iyang gibuhat. Ikaw na po sa Ginoo, Pilipos 1:6. Usa, o busa, siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo, maayong buhat gisugdan niya kanimo. Padayunon gayon niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus. Ang gisugdan niya nga kaluwasan sa imong kinabuhi, hangtod yun na sa iyang ayaw bulag sa inyo. Kanang saan niyang kaluwasan, isuon nilita din mga estranghero ta din mga alien ta din kining dapita training ground ni usa nga training sa mga pagdayo pagsimba ngadto sa Ginoo. Ang atong buhaton dito wala nay kaon, atong buhaton dito wala nay mga ligya, wala nay negosyante, wala nay mga bugoy dito, wala nay kawatan dito. Ingon tong nagwali atong miaging adlaw siya nga
probably, mag-ilan na ito. Why probably? Mag-ilan ito dito. O nagtinoon, dito sa langit, mag-ilhan na ito. Pero di na ta magtabi dito. Kita no, dito no? Di na ta magtabi, o kung sa mga tabi, ay kalibutan na. Nga naman, ang ilhon lang nato dito, nga kita mga tao sa Diyos. Mga Kristohanon, mga tao naming tahon ng isunod sa Ginoo. Iyon siya, buhaton niya, padayon ngayon niyang hangtod nga mahuman kini sa pagbalik ni Kristo. Sa ato pa, assurance ni, kasiguraduhan nato ni nga mga tao sa Ginoo, doon na yung kaluwasan ni hatag niya ni. Luwason din ka sa Diyos. Luwason din ka. Yan, tanang aspito nga luwason ka, tanang aspito sa kinabuhi kaluwasan mo. Kaunom, God still desires in us. Okay? Ingon siya din gibutan sa Dios ang tinguha sulod nato. Usa sa mga butang nga buhaton sa Ginoo gibuhat niya ginabutang niya sa atong kasing-kasing ang tinguha. Kanang mga tinguha ba? Simba doon, buhat gyud sa kabubutos Ginoo. Mo mga tinguha. Ingon ang Pulong sa Ginoo Pilipos 2:13. Kasi kayang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo. Kayang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyong tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Mao ni ang ginabutang sa Dios sa atong kasing-kasing. Nga doon na gyud ay tinguha, doon natin panglantaw. Balik ko na ko to. Tagay ko na ko din. Balik to. Gibutang diha sa imong kasing-kasing. Balik ko na ko. Ang gibutang sa Dios diha sa imong kasing-kasing. Tinguha. Unsay tinguha ninyo? Nagtinguha ba ka nga mauswa? Nagtinguha ba ka nga magamit? Nagtinguha ba ka nga mapusna? Unsa kay imong tinguha? Unsa kay bili sa imong kinabuhi pag wala pa si Jesus? Unsa kay imong expectation sa imong kaugalingon karon ug wala si Kristo niya? Unsa kay imong paglantaw? Unsa kay tinguha nimo nga o unsa kay naa nimo karon kung wala pa si Kristo niya? Ingon si Jesus, gibutang ang tinguha sulod nato. Nganoman, ingon ang Pulong sa Dios, yung sa dinhi, kaya ang Diyos nagbuhat kanunay diha kaninyo sa paghatag kaninyo tinguha. Sa ato pa, kanang tinguha di ay bililhon. Hello? Ang desire, ingon ang Bible, Psalms 37:4, delight yourself in the Lord, and He will give you the desire. Kasi tinguha niyo. Tinguha ka nga mo-follow ni Jesus. Nagtinguha ka nga musunod yun, tinunanay ka sa Ginoo. Nagtinguha ka nga doon na pwedagah maluwas. Ang atong tinguha, nag-live program ta, kada Merkulis, nga naman, kay gusto nato, gusto sa Dios nga, ang tinguha, ang desire nato nga, doon ay dagah mga tao makaila sa Dios. Makaduol na to sa sa Ginoo nga, magamit ta, mapuslan ta, samtang buhay pa ta. Hindi kamatay na to, hindi kalimutan na. Ang ingnon na yun, tas Ginoo, ingnon na yun, tas tao. Bukutan di kayo ni, wali yun in life. Pero samtang doon na tayo kinabuhi, atong gamito ni, doon na tayo ligasi. Na tayo dumog ba? Hindi po maulaw na yung pamilya, mingon, bukutan din yan yan. Kawatan din kung ano. Bukutan kayo ni. So, kaya manilig simbahan. Kana noon, good kaya na, sisya ni, so kaya ni mo hatag isna, mahina, nalig yun yung invite yung mga tao na akay ligas. Matay na rin kalibutan natin, dumog ito sa langit. Katapusan, God renews us every day. Mauni gusto sa Ginoo na kada punta, katapusan na bagohon ta sa Diyos kada adlaw. Inay mong tapan, bagohon kay Zoon. Kada adlaw. Hallelujah! Kada batas punta, ang imong asawa, I love you. Kada batas punta, inuli mo yung bana, I love you. Ikaw yung pinakagwapa, pinakagwapo. Oh. Kada batas punta, yun na. Lamia, kinigmata ni mas punta ko, inanay yung naong, lamia kayo. Frisko kayo. Nakita na itong naong buhok, ito na itong kalga kayo. Lamia kayong naong ni kada punta. Pero kung sa Ginoo, baguhon ta niya kada adlaw baguhon ta sa Ginoo. Bot sa bot, magkabag-o, magkadako ang gugma. Sa pamilya, magdiayon, kadako ang gugma. Kada adlaw, pag naa sa Kristo. Nga naman ngayon ang abot ng 25 years na nakaminyoon, tungkol kay naa sa Kristo. Ay mga pagsulay, tagbo-tagbo. Uban sa oran, ningabot yung 25. Bisan aging mga tis, rabis, bibi, gusto may mudagan sa una. Bibi, biboy, hiner kasi biboy, relax kayo.
Ayang papa, wild the boat. 25 years na. 25 years na. Tapos gino, oh, Mimi. Ako kami! Pati mo tiyo. So kayo, kirit-kirit mo na eh. Ano na yun? Pas-pas mo ganyan. Dali mo ni mudagan. Sana. Papa, nahubog na mo. Pero salamat ko sa ginawa nga, Junjun. Gigamit ko sa ginawa. Bago na. Buota na. 25 years! Mamugay mo na inunuluan ka ron. 25 years. No, 25 years no? Sinalimot ka, bago mo na sinalimot. Sinalimot, 25 years silang kami gawon, no? Kung saan ka tingalan na 25 years? Silver. Oh, silver. Silver no? Tawad sa ginawa. Oh, sunod na, gold, no? Gold. Dapat magsumot ang pagkaan na silver. Ito. Okay. Pag-uunod na sa Diyos ka na lang. Napiliyon na pingsonan, expression na sa Diyos. No? Salamat na tas Ginoo. Palay ko. 2 Corinto 4:16, katapusan na ni. Tungod hindi wala na kami, kawadiig, kadasi. Bisag nag-anang, nagkahugo ang among lawas. Ang among itingo, ang among espiritu, ilikon, adlaw. Ako, sa ngalan sa Ginoo, kapoy man, bubati na takaw. Tuor kita, wali, balik na po diri trabaho. Tuor kita, wali, simba, duha ka, wali, tulo pa. Bubati man takapoy. Pero sa ngalan sa Ginoo, dili na ko, una. Nga naman, gituhuan ako nga kada adlaw, ibagko ta sa Diyos. Yan kini mga butanga, mauni ang baguhon sa Diyos. Nga mauni ang makita na to, sa unsay baguhon sa Ginoo nato. Sa atong kinabuhi, na ay mga part. Number 1, physical. Ang atong lawas, protektado ta gikan sa COVID. Physically, gina-change ta sa Diyos. Luyahon ka kaniadto, karon dili na. Ano ba? Masakiton ka, dali ra. Bisag kutsara ray hilamon. Okay, bugat ko. Bugat tayo, bisag kutsara ra. Alapag, steak na lang. Babalo, magdakop, anang isulay dito ako. Saan ako niya? Ingon tumbay, pwede naman guna sir namin kutsara na sir. Kaya kasi naluoy lang ko ba? Kasi naibalaod dito nga dito ka, pabayron ka, kinamot ka. Sir, pwede naman po sir. Hihina niya, namin kutsara ni sir. Naaman dahil yung kutsara. Physical. Huwag masabot dili-dali buhaton. Espirituhanon. Ang espirituhanon, dasig. Di ba? Malibayan. Kada Domingo, excited! Bisa may trabaho, kada Domingo, excited! Amen! Ganon, gibag ko sa Diyos. Espirituhanon, gibag ko. Mag-invite ng mga tao. Bible study, share po sa Ginoo, manangyaw. Ganon, nausap ang espirituhanon. Material, naghanap kwarta. Gwapo nagpala, gwapo sakyanan. Amen. Hallelujah. Hirok, gwapo na. Dino na. Kini taga. Kini. Nalang sa kinan ni. Kini tagaan. Kamu tagaan mo sa kinan. Saan na sa Diyos? Saan na sa Ginoo? Ayaw pag-una mo. Bita na naitinguha. Naitinguha. Nai-desire ba? Wala naitinguha. Isa man ka. Ano nung sige? Sipag-sipag lata. Wala nai-desire. Wala naitinguha. Pero ikaw man ay Diyos. Nakay-desire. Meron ka. Gusto kong mudakot ako sa kinan para na mga alagad sa Ginoo. Dagang kasakay. Himot! Buhato na sa Diyos. Buhato na sa Diyos. Material. Financial. Panalapi. Mental o intellectual. Kung saan may mental? Mayong desisyon, mayong plano. Kining intellectual, dali kayo makakatch up. Right? Kining mental, decision making. Sakto ba ko? Kanang imong desisyon, dili ka masipyat sa mental ni mong pangunahuna sa iyong desisyon. Mental, maayo, dili ka daot. Yan lang. Ma'am, maayo mental, ma'am. May mental. Sir, sa'yo may mga advice na so, mental. Ano mo po ninyo? Ha? Usahay man God, ang atong mental, pag-abot sa problema, naguna-una, na yung mga tao nga wala kay wapa gani nahitabo ang problema, minus o mental ba? Ay, na mental block ko. Usabo na. Nga pag ang imong hunahuna sipya, ang imong hunahuna sa'yo, dunay Diyos ng imong bato. Hinumduming, nga daghan kay mga tao karon mental depression, mga buang sila tungkol sa COVID. Na yung mga tao,
Niambak sila, kaya una-una sila na sila yung COVID. Ningambak ko una. Pero nakagani kay Diyos, na kay Ginoo, pinakagwapo ka. Gwapo kay kagintay. Maayo ka. Emotional. Sabi emotional. Dili daling mag-uol. Kay dagang mga taong emotional. Dahil problema. Lugas mo, Ginoo. Nahinay ka. Wala pa ka. Patay! Patay! Pero mag-uol sa Diyos, ang atong emotional, dili ka dali mag-uol. Hallelujah! Pag na-COVID, di ba may madot na na? Na-positive ito, ito ako no. Ayaw. Nindog tekso. Kini nga pulong igsoon, usanin ka mga pagpaila, higugma ka sa Diyos. Taas man nga mensahe, pero sayran ka na ko igsoon, ikalipat. Welcome ka sa Diyos. Welcome ka sa pamilis Ginoo. Umingon ko nimo, higala, umingon ko karon. Kung natin mga butang na sakit para nimo, ayaw lang ka na. Ayaw lang kapilaw kaon na sakit na mga word na imong nadunggan. Kung naay nindot ng mga pulong nindi about sa gugmas Ginoo sa imong kinabuhi. Malingon ako, ginapalangga ka sa Diyos. Espesyal kay kas Ginoo. Ang mata sa Ginoo, ang tinanawan sa Ginoo, kanunay nagtutok nimo. Kung mo rin tinguhan sa Diyos, kung gusto sa Ginoo, mausap yun ka, glory to glory. Dili ta dali mausap. Sagot ang sarili, dugay kitang mag-uhon. Dili instant, dili parehas sili. Ang halang mo, halang na yun pag-usap. Atong kinabuhi, hinay-hinay ang process sa Diyos. Kung nadasig ka, ini nga mensahe sa Ginoo, kung nadasig ka, ini nga pulong sa Ginoo, salamat sa Diyos. Kung dalay mga tao nga, wali mo masabtik, ini nga mensahe, takayong tabang sa Ginoo, kaya sa Holy Spirit. Kaya Holy Spirit, tutambag ni mo, tudlo ni, bugiyan ni mo na mo sa imong mga imo. Pero katong tanan, pamaagi ni, mausap na sa ngalan siya. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Ipanag-iya at tumawiton. Ipanag-iya mo na ang kinabuhi ko sa wala pa akong nagtaho. Kita tanan kanta. Kalimulang ako magasabi ang mahal ko. Palapakan ako ang Diyos. Hallelujah! Thank you, Jesus! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. And so on.
Palangga kay kas Ginoo. Wa ka masipyan, wa ka masayop sa dapit nga imong gianihan. Kay ni ang Dios. Yes. Na-declare ang Dios nga iya na kang ipanag-iya. Kung sa'y naang sa Ginoo, imo. Kung sa'y ipanag-iya sa Dios, imo na. Yan ini nga kabuntagon, sugdi pag-desire, sugdi paghatag og timuha sa imong kasing-kasing. Kaya ang kausaban nga gihimo sa Ginoo gikan sa kinasuloran nimo hangtod sa imong makit-an sa imong pisikal nga mata. Mao ni kausaban sa Dios. Ini nga kabuntagon ang puko. Thank you Lord atong ituboy atong kamot ngadto sa Ginoo. Ingon nga kita ni surrender ngadto sa Dios. Dawata si Kristo nga Ginoo, Dios nga luwas sa imong kinabuhi. Ayaw pagbulag sa Ginoo, ayaw pagbiya sa Ginoo. Hawid kanunay sa Ginoo. Ayaw pagsalig kung sa inaan mo karon. Ayaw pagsalig kung sa inaan mong ihawiran. Ayaw pagsalig sa property. Ayaw pagsalig sa kung sa daghan mong kwarta. Kung sa kadaghan, kung sa kanindot sa imong balay. Ayaw pagsalig. Saligi ang Dios sa tibok imong kasing-kasing. Pasudla siya sa imong kinabuhi. Ilhas siya nga Ginoo o manluluwas siya. Ilhas siya kung imong magbalantay sa dihaga. Imo siyang ilon, muhimo siyang lakang, muhimo siyang panalangin, muhimo siyang nagkong butang sa imong kinabuhi. Ingon siya, Jehovah may akong magbalantay, walay makulang kanako. Thank you Lord. Thank you Jesus. Amahan na mo kalingit noon, salamat kayo. Salamat sa imong mensahe. Salamat sa nindot ka ay mga butang na mo nadunggan karon. Amahan na mo kalingit noon, salamat Lord sa imong pulong. Daghan na to kaayo. Dili man namo mausa-usa, dili man namo maingkod tanan sa among utok. At ito umi ang imong walang Espiritu karon, ang imong walang Espiritu Santo, nagapakliho, nanudlo. Doon ay mga tao karon na nag-isa silang mga kamot. Doon sila nagkalain-laing desire, nagkalain-laing mga timuha, pangandoy silang kinabuhi. Nagampo po ni mo Ginoo. Ni-surrender sila, kay ikaw ang Diyos nagamhanan. Ni-surrender, umiisa sila silang mga kamot. Ipaabot karon. Ginoong Diyos, gikan sa imong tampuanan ng mong langit. Ipakanaog Ginoong Diyos ang imong gahom, ang imong panalangin, ang imong gahom nga diin muluwas sa ilang matagusa, muusap sa matagusa kang kinabuhi. Salamat kay Ginoong Diyos, ingon nga imong alagad. Ako na sa i-release karon ini oras sa Ginoo sa otoridad imong gihatag kanako. Akong ipaabot ngadto sa mga bata, babae ug lalaki, ngadto sa labing hamtong ini oras sa makadawat ko Dios sa imong panalangin. Spiritual blessing, financial blessing, emotional blessing, mental blessing. Lord, salamat Ginoo nga din kini mo sisi, mo presence Lord, mo surrounds Lord, mo overflow, mo overtake ngadto sa imong mga katawhan. Ang imong panalangin mo ulan. Hallelujah! Ang tanan karon nga niya nini makadawat, makasalod ka, dawat ang panalangin sa Ginoo sa ngalan ni Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. Salamat kini mo Ginoong Dios nga samtang kami magapamauli karon ngadto sa mga temporary mga balay. Paluno na mo ang kalipay ang kanagaya gikan sa imong mga puno. Salamat Ginoong Dios sa imong gahom nga makagban ka namo sa dapit kanin among pag-atuan. Ang imong ngalan namo ituboy kag ako kang gidayeg pasalamatan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo tanan magingon. Amen.